Oh my God. Matibay. Parang mapita din. Masagal ang tuhod. Go! Yes. Woo. Hi, Toy. Dahan-dahan ka pa. Kapit yung sapatos mo. It's okay. Papa, ingat! Buhay ako, Tete! Hindi ako kaya! Kapag sinilas ko! Magkapal! Ay! Kain ko kayo, ma'am. Ako na pa. Kaya ko. Uy, ma'am. Ako mag-tour guide sa inyo, ma'am. Hindi, pwede na. Ito ara sa inyo. Singayan. Panda, parang mga panda. Tapos yung mga beses na kinakain ng panda. Ngalay panda na twisted. African panda. Tumama na dyan, Toy. Okay na yan, dyan. Okay na yan dyan, Toy. Dyan sa gilid, sa left side, sa left side. Dyan, sa left side. Okay yan, okay yan. Sige. Let's go. Ganyan pa natin mga yan. Alin? Mga... Ay, yung tubig natin, Papa. Water. Yes.
Hindi nakaka-enjoy, no? Mainit yung tubig? Oo. Nalibo ka sa saulan. Oo. Mga ganun palikod eh. Oo. Kaya nga dumisigaw ako. Hiking and biking. In one. Ayun ang pala yung parking na sinasabi. Ay, bahay. Okay. Yan yung parang may parking. Go, go, go.